Dagitab Festival sa Dakbayan sa Naga ang mikampiyon sa Ritual Showdown, samtang ang Kabkaban Festival sa Dakbayan sa Carcar ang midaog sa Street Dancing Competition sa Pasigarbo sa Sugbo 2024. Si Luan Merondina sa report. 2:00 kagahapon sa hapon, gisugdan ang street dancing gikan sa Cebu Provincial Capital paingon sa Cebu City Sports Center. Bisan sa pag-uwan-uwan kagahapon, all out ang performance sa matag contingent, ilabi na sa mga dapit nga may mga hurado. Pasado alas 6 kagabii, opisyal nga gibuksan ang Pasigarbo sa Sugbo 2024 ni Cebu Governor Gwen Garcia. Napuno sa mga misaksi ang grandstand sa Cebu City Sports Center. Pipila ka mga TV personalities usab ang milangkob sa panel of judges. I now declare the Pasigarbo sa Sugbo 2024! Kini ang ikatulong higayon nga napahigayon sa Dakbayan sa Sugbo ang Pasigarbo sa Sugbo. I welcome you to the biggest, the grandest, the liveliest festival of festivals, the Pasigarbo sa Sugbo 2024. And I hope to see all of you again for Sinulog 2025 right here at the Cebu City Sports Center. Kay ang Pasigarbo sa Sugbo mao man ang kasaulugan sa nagkalain-laing festival sa lalawigan sa Sugbo. Busa sentro sa ilang presentasyon ang pagpakita kung unsa ka mabulukon ang kapistahan sa mga dapit sa lalawigan nga madalit sa mga turista ug pagdani sa mga tumatan-aw nga mobisita. Mas ingrande ang performance, concept, costume ug props sa matag contingent karong tuiga. Sa 51 ka mga competing contingent, ang Dagitab Festival sa Dakbayan sa Naga ang nagkampiyon sa Ritual Showdown. Ang Sugat Kabanhawan sa Minglanilla ang nakakuha sa ikaduhang dapit. Garbo sa Lapu-Lapu nga nagsentro sa kaanindot sa Mactan Cebu International Airport ang nakakuha sa ikatulong dapit. Ikaupat nga dapit usab ang nakuha sa Kabkaban Festival sa Carcar, samtang ang Isda Festival sa Madridejos ang ikalima. Samtang sa street dancing, ang Kabkaban Festival sa Carcar ang nakakuha sa unang dapit. Ang Rosquillos Festival sa Liloan ang ikaduha, ikatulo ang Panumod Festival sa Barili, ikaupat ang Sarok Festival sa Konsolasyon, ug ikalimang dapit ang Panagbagat Festival sa Poro. Samtang ania usab ang uban pang mga mananaog sa ubang mga kategorya. Uban ni Godfrey Relien ug Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.